May isa ka man, si kasiguro tinagipulong at tinagtakaw. Siya, tinagipulong, puni ka mo tayo, ada prebam. Adi ka tiriga na, awam mo ti may pakita yung ebidensya. Ingga na kalatot, tudukin sa saong. Ano lang kayo ditam mo, agkatakaw. Pare, nadamag mo yung natakawan di Rabi ay? Kumpare, manumot inal da kwarta ngay. Teka mo nung mano na alada, kamu ke 20 mil. Kung bagmambasin alda na kwarta, ke nagba nang inatakawan. Kung nga rod, sino nga tajig tatakaw? Sino pa yung raud? Amumun sino aja na pare. Sino nga rod aji pare? Di may baga na tagatay mo lang ajig tatakaw. Kumpare, amok ni sino aja tatakaw. Baka pabasol ka manayin, adagar pruwebam. Ada pare, nakita mismo yung tatakaw. Ke sino nga rod ajig tatakaw? Ni Pablo. Mamati ka niyan pare. Agpay-pay so pare, mamati ka kanya. Kasanumot na muan na sunat tatakaw. Gusto aja na eh. Nakita ni Pablo nagbibilang tayo na karta, tas imbaga na nga. Ayos, at daman pang inom kon kin pang sugal kon, tiba-tiba ak manen. Iso nga sigurado nasunat nagtatakaw. Pare, narigat sa atay pagpabasol mo. Pinagrupa na pa ilang ka, mading pagkatiwalaan eh. Kasano nga yung madigpay-pay so tay bagbagam? Sino pikor tigaram kisjay, no suna lang. No kanya lang pare, narigat tay pagpabasol no awang klarom na ebidensya. Bag nga malamyaw kanyayo gagayam. Si ka magamata chip tanaw, niya madamag. Anak man kada Pablo. Apay chip, niya tinapasamak. At dagamin nagipulong, ay sunak ano tinagtao kada dun puyot. Kasjay aya. Sigurado ka chip na sunat tinagtakaw? Sumot timbaga di nagipulong kini kapitan. Ke papanamo na chip, baka tumakas pa ajay. Sige raud, kung ano ako pay. Sige. Pare, sikat tinagipulong ya. Matik imbaga, di nakatakas man na taon. Nagrigat ka nga na bagbagaan nga ya. Takit din, sarununtan ni Chip Tano din. Ata at paglay nga magipulong. Takit din. Awan natin akong parit, mangirurumain. Pablo! Pablo! Rumor ka mambit na balay mo! Pablo! Ni chip mo tataw. Apay nga ta. Ni apay chip, nagpakastoy ka mat, niya madamag. Madiyat nga paligoy-ligoy yun Pablo. At na nagipulo nga sikat nagtakaw. Dinumot chip. Day, kada don puyo. Hangag pay-pay so ata chip. At dagamin nakakita kanyang tatay nga dutig ng mga kwarta. Apay no do kwarta kung sak nagtakawan. Kisumot timbaga na di nagipulong. Chip, kasa nung mga namon nga talaga nga sak tinagtakaw. At dangarod ebidensyam. Noon da ko iparang mo. Basta sumurot ka kitdeng, tadya ka barangay nga reklamo. Kasat no nung kahit sumurot. Tan, patay sa pinagiging wa. Sumurot ka kitdeng. Sumur ka kiting game, tama di marigata ni Chip. May isa ka man, si kasiguro tinagipulong at tinagtakaw. Siya, tinagipulong, puni ka mo tayo, ada prebam. Adi ka tiriga na, awam mo ti may pakita yung ebidensya. Ingga na kalatot, tudukin sa saong. Ano lang kayo ditam mo, agkatakaw. Nay, Pablo, pati mga kasta na may natin sumurot ka lang kanya kaon. Kakasano ang sumurot, Chip, kaya mga siya tinagtakaw. Aglibak ng tupay lang. Pinagrupan pa lang kami ng pagkatiwalaan. Talaga si Kaging. Sotan Pablo, sumurot ka lang kanya kaon. Oh, Chef, apa nga kibidan ni Pablo? Isuna kami hindi suspect nga nagtao ka ta doon puyot. Ha? Peso Pablo? Matigayam, alaan na mo latag, kawang mo ebidensya ta. Nih, o magam ebidensya yun, Chef. Apa nga alam mo suna? Kisumot timbaga na ata na eh. Apay, sirado ka sa nagtakaway ha? Hoy, nakita tayo tayo suna. Nadugdum na ng kwarta.
Ngam dinamag mo, di yun na nagapalan na kwarta. Madin kaamok na sunod tinagtakaw. Chip, sa timang pudnon, di na nagapalan ni kwarta ni Pablo. Sige mang garab, pagaman. Kasi ito nangyari, ito nga ang baso ni Pablo. O Pablo, adan sa papa nama. Wan, jay ilay, alak man ay padala na ikabsat ko. Aya, ado man ti kwarta mo na. Kun ado man ti pang inom kon kin pang sugal kon. Ano mo ibus na ti pang bisyom amin mangbati ka mo ti para kaan mo. Wang gyam, manglasin ak tumala ti pang kaang ko. Kung nasyahat mo, ano kas dyan, Gam? Sige gyam, mapanak pa jay ilay, talag pa padala na ikabsat ko. Tuloy agbayad ak pa tutang ko. Uri artek kin siguro lahat ti tao. Amo na malatig bayad tutang na. So nga matigtatakaw so na. Agpaisoy aji Pablaw. Wan, chip tanaw. Sika, nagado ipulpulong mo, madi magay magpaypaysaw. Pablaw, pasensya ka na, napapasol ka nga nagtakaw. Inbound na lang kami ni Kagaw Dominguez. Ayos lang ata chip, trabaho mata. Hoy, sika, nagipulong ka, lalay nga ma. Madi aji tudong nga tudong. Pablaw, pasensya ka na. Nay, napagaro din tamitingin na kami pa po kapitan. Gyam, salamat Awan na jay. Balak lang mo tayo pudno. Sige, ditakan. Nga kamit tem pare, mangibabain ka. Among pare, ado ti makmatay, iti ibagbagada na maling akala. Baglangan na, madina ka na diswan ni Pablo. Kababain ka pare.